Gikatakdang huwaton sa Cebu City Police Office kon CCPO ang pamilya ni Rhea May Tocmo sa dili pa nila hingpit nga isang at ang kasong murder batok ni Simeon Gabotero alias Gabro. Ang pamilyang Tocmo gikatakdang moabot og mga adlaw o sa adlaw nga Miyerkules aron mo kooperar sa kapulisan kalabot sa hingpit ng pagpasaka og kaso kang Gabotero. Pagpasabot ni Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office, nga mahimo ra gyud unta nga ang kapulisan ang mobarog isip nominal complainant batok kang Gabotero. Sanglit usaman ka kaso nga murder ang nahimo niining krimen. Kompleto usab ang CCPO sa gihuptang ebidensya batok kang Gabotero sama sa mga kuha sa CCTV, resulta sa forensic, DNA, circumstansya ug mismong extrajudicial confession niini nga siya ang nagpatay sa dalagang si Rhea May. Apan agig paghatag og kahigayunan sa pamilyang Tocmo sa pagbarog isip complainant, hayon huwaton gayud sila sa kapulisan. Nakig-alayo na matod ang pamilyang Tocmo ngadto sa CCPO ug mipasalig nga magpahuwat sa dili pa isang at ang kaso ni Gabotero. Giklaro ni Dalugdog nga ligo ng ilang ebidensya batok ni Gabotero ug makasiguro si Dalugdog nga mobarog gayud kini sa korte. Kahinumduman nga ang pamilyang Tocmo wala unta makontento sa investigasyon sa kapulisan nga nagtudlo kang Gabotero nga maoy nagpatay kang Rhea May. Apan masaligod ang PNP nga kun ugaling ilang mapakita ang tanang ebidensya ngadto kanila, makasabot ra gyud ang pamilyang Tocmo sa ilang nakabot nga kasulbaran sa kaso. Sila gyud ang mangunoy gyud sa pagfile sa kaso. As a nominal complainant, of course, the family. Yes, sila na ang private complainant ani nga kaso. Within the week, possible tomorrow? Pinakadugay daw siguro si Wednesday. Wednesday. Mao to istorya ni Major Balisero. Okay, just for the record, unsay specific charges nyo nga i-file city? Murder nga kaso. And aside from Gabotero, doon na ba yung mga accomplish? Naapatay na kuano kay namambutoy ka ng kadtong nag-execute kuhaan pala nila og kanang extrajudicial confession gihapon ang katong igsuon sa maong suspitsado. So sumala pa sa ato station commander, hulat-hulaton na nila og kano sa nila makuha putong maka-execute og affidavit tong iyang igsuon. Ang mga pieces of evidence seeding yung i-submit during the filing of charges, nakahanay na? Nakaready na tanan. Mao na lang gid sila ang ato ang gihulat ang kining kuan, ang kining immediate family members sa maong biktima. Samtang gipasabot ni Dalugdog nga sukwahi sa komento sa pipila, wala gyud nila gidali-dali ang kaso ni Rhea May. Wala sab nila gimao-mao ang ebidensya batok ni Gabotero. Matod ni Dalugdog nga ang tanan nilang mga nakuhang ebidensya gihaguan gayud sa mga personnel sa Police Station 10 sa CCPO, pinanguluhan sa ilang hepe nga si Police Major Angelito Valleser. Gani mapasalamaton si Dalugdog sa pagdaig nga nadawat gikan sa Police Regional Office 7 sa ilang pagsulbad sa kaso ni Rhea May Tocmo. Unsa nato pag-conduct investigation. Unsa maligi ng paspas kay ka mag-conduct investigation, di ba? Nay mga comment ang mga tao nga bagal ang investigation. Di bali na bagal basta sigurado ang imong investigasyon. Kay unsaon man ang paspas kay ka mag-imbestiga pero ang outcome sa imuhang investigation is medyo malabo ang outcome sa imuhang pag-imbestiga. Ato siniguro gini ato magsugod kita sa pinaka-basic ug say dapat na tubuhaton. Kini si Angelica Fisanyal alang sa My TV Cebu.